Maayong hapon sa mga kaigsuunan natong Bisaya sa Luzon, Visayas ug sa Mindanao, lakip ang mga overseas Filipino workers. Ako ang inyong igsuon ug higalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar. Kumusta mo diya? Nabati na ba ninyo ang kabugnaw sa hangin? Sunod-sunod nang hayag ang mga kalsada ug kadalanan bisan sa panahon sa pandemya. Muhayag na sad ang atong mga panimalay tungod duol na gyud ang Pasko. Karong hapon sa Bisaya gyud. Makauban nato ang sangguniang kabataan, Albuquerque, Bohol Municipal Federation President Ken Alfe Garsuta ug si Asik Janji Gonzalez, a Presidential Assistant for the Visayas, alang sa iyang Malasakit Center update. Ato pod gituyuan ang Pagadian City diini ambit kanato ni Mirna Bukayong ang ilang ice cream business sa atong Bisaya success stories. Paminawa, tanawa ug ma-inspire sa atong mga istorya karong hapon diri lang sa Bisaya gyud. Na inyong madunggan pod sa DZXL 558 Aramin Manila, DYHP 612 Aramin Cebu, DXCC 828 Aramen Cagayan de Oro, DXBC 693 Aramen Butuan, DXRS 918 Aramen Surigao ug makita sa social media platform sa Aramen Facebook page ug Bisaya Gyud Facebook page. Like and share dayon. Magsugod ta sa mga ratsada sa balita. Sa Region 7, ang Department of Trade and Industry sa Cebu nag-apod-apod og mga negosyo kits sa 41 ka mga boat operators sa Mualbual, Cebu sa ilalom sa programang Pangkabuhayan sa Pagbangon at Ginawa o PPG program. Ang mga bangka gidawat sa mga miyembro sa Boat Owner of Mualbual Island Hopping Association o BUMIHA Incorporated nga nagkantidad og 10,000 kada usa. Ang programang Pangkabuhayan sa Pagbangon at Ginawa program maualang sa mga boat owners na naapektuhan sa panginabuhian tungod sa temporaryong pagsarado sa turismo dala sa COVID-19. Sa Region 10, aron mas duol ang mga produktong agrikultura sa merkado, ang Department of Agriculture Northern Mindanao ug 4th Infantry Division Philippine Army naglunsad og kadiwa para sa mga bayani sa Camp Evangelista sa Patag, Cagayan de Oro City. Ang kadiwa o ang katuwang sa diwa at gawa para sa masaganang ani at mataas na kita, gilunsad aron adunay alternatibong merkado ang mga mag-uuma. Din pwede nilang ibaligya ang ilang mga produkto. Sa Region 11, gipresentar sa 10th Infantry Aguila Division pinaagi sa 1003 Brigade kay Davao City Mayor Sara Duterte Carpio ang mga high-powered na armas o mga former rebels sa usa ka programa nga gipahigayon sa Davao City Hall niadtong Martes, Disyembre 1 ning tuiga. Si 10 ID Commander Major General Ruben Basiao kauban si 1003 Brigade o kanhi Task Force Davao Commander Brigadier General Nolasco Mempin gipresentar ang 11 ka mga former rebels nga misurrender og nasikop gikan sa Setyembre hangtod Nobyembre karong tuiga. Sa Region 13, usa ka sakong bugas ipadangat sa probinsya sa matag empleyado sa Kapitolyo isip sayong pinaskuhan. Gawa sa year-end bonus o cash gifts, dugang tag sa kasako nga bugas ang dawaton sa mga empleyado sa Kapitolyo, sumala pa sa anunsyo ni Agusan del Norte Governor Dale Corvera. Ang sayong pinaskuhan sumala pa ni Governor Corvera mao ang iyang paagi aron pagpahinungod sa tinuray nga serbisyo ug suporta sa mga empleyado sa iyang liderato sukad siya milingkod. Adunay 1,674 ka mga empleyado sa Kapitolyo nga gilangkuban sa 726 ka mga regular ug 948 ka mga job orders, sumala sa datos sa Provincial Human Resource Management Office nga makaangkon sa pamaskong handog sa probinsya nga mao ang bugas. Dul na ang Pasko, bugnaw na ang hangin ug ang uban bisan taliwala sa pandemya nag-andam na sa ilang mga regalo. Ang matag lugar sa nasod nagsugod na og pasiga sa ilang mga Christmas lights. Usa na niini ang Cagayan de Oro City. Niadtong December 1, formal nang giablihan sa publiko ang gipasigarbong world-class Symphony of Lights sa Dakbayan. Din mismong si Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno ang nanguna sa pag-abli sa selebrasyon karon nakapaskuhan. Atong nakahinabi si Patrick Oiguangco Gabutina, ang project manager sa Symphony of Lights. O giambit niini ang rason kung ngano bisan sa panahon sa pandemya, gipadayon sa gihapon ang pagpasiga sa Cagayan de Oro City. Ang Symphony of Light symbolizes also the resilience of the Cagayanons, and it represents how we should be able to go beyond the challenges of life
Unya ang atong ko kay in spite of the pandemic, life goes on, and the mayor would want to make the people feel that Christmas is still there in spite of everything, because Christmas is every day for us. And the circles in the bridge symbolizes continuity, timelessness, cycle of life, that life goes on, the circles. And then the different lights at the Gaston Park, it also symbolizes the diversity of culture in Cagayan, in Cagayan de Oro. It symbolizes the diverse peoples and how united we are in spite of our differences. And the lights at the City Hall also symbolizes also the circles, the continuity, timelessness. And if you look at the placement of the lights, there's the City Hall in the middle, and then on the left side is the Gaston Park, where there is light also, and on your right is the Isalina Bridge. It forms a triangle. It sort of symbolizes the union of mind, body, and spirit. And especially we need that now during Christmas so that we can move on para sa kalambuan, kaayuhan sa atong lungsod in spite nga naakitay pandemya. Gawas sa pagpasiga sa suga sa Symphony of Lights, nagpahinumdom si Patrick Gabutina na sundon sa gihapon ang gipatuman na health and safety protocols sa syudad. Ang importante pod kaayo nga dumdumon nato nga sa bisan pa lugar og sa atong kadibo, sa atong pag-ana sa atong mga tagsa-tagsa ka mga panimalay, paggawas nato sa atong tagsa-tagsa ka mga panimalay para mutan-aw kita dito sa atong parke, sa atong executive building o sa atong bridge, timanan gayud nato ang atong safety protocols, nga always wear our face mask, our face shield, and practice physical distancing also. Luag kayo ang atong Gaston Park, luag kayo ang atong bridge, and then ang space beyond sa atong ang space in front of our executive building is wide also. So you can appreciate everything na safe ang distance nato sa matag usa, because mas maayo mo na ay physical distancing kay para safe kita karong Christmas, ug masaulob nato ang atong ang kapaskuhan, ang pagkatao sa atong Ginoo nga safe kita. Imbitado ang mga publiko aron saksihon ang mga suga, pasasundod lamang ang mga protocols sa dakbayan. We would like to invite our fellow Cagayanons and especially our visitors from the neighboring provinces of Bukidnon and Misamis Oriental to come to the City Hall compound and witness our City Hall Symphony of Lights. We have the different forms and exciting shapes that are projected on our executive building. And we also have the bridge, the Isalina Bridge. It's like a rainbow of circles, And then we also have Gaston Park. And we hope that you can visit us and then also practice safety health protocols. Makita ang mga suga sa Symphony of Lights sa Gaston Park o Islani Bridge sugod alas 6 hangtod alas 10 sa gabi na abli sugod sa buwan sa Disyembre hangtod sa Chinese New Year celebration sa 2021. Bisan sa panahon sa pandemya ug mga hagit na gyagian sa atong nasod karong tuiga, giablihan na sa Tangob City ang ika-28 Christmas Symbols Festival 2020 sa temang Christmas Village. Diri gipakita sa mga taga-Tangob ang ilang creativity ug spirit of volunteerism. Aron masiguro na safe ang mga turista, kinahanglan na mag-book daan ang mga gusto mo bisita sa Christmas Village aron malikayan ang pagkaylap sa COVID-19. Samtang, ang Department of General Services Mandaue gisugda na usab ang pagbutang sa ilang mga dekorasyon sa Pasko sa palibot sa presidensya ug plaza sa Dakbayan. Ang maong pagsaulog sa Kapaskuhan gipakita sa mga katawhan sa Mandaue na aduna sa gihapoy paglaom na angay atangan sa umaabot ng mga adlaw basta magpabiling disiplinado. Siguradong malampasan ang mga gisagubang na mga hagit isip usa ka nasod. Ang sangguniang kabataan sa munisipalidad sa Albuquerque, Bohol tutok sa edukasyon o kahimsog sa mga ilang mga kabatanunan ilalom sa ilang tulak karunungan project ug sulong kalusugan program. Ug aron atong madunggan ang dugang pang mga detalye sa ilang mga programa atong makahinabi si sangguniang kabataan Municipal Federation President Kien Alfe Garsota. Maayong hapon, Kien.
May hapon, Secretary Martin Andanar. Unaw nato ang COVID-19 response sa inyong munisipalidad. Unsa may natabang sa inyong sanggunian sa inyong lokal na kagamhanan? So, sukad atong we have the COVID-19 pandemic during the lockdown. So, ang atong mga sangguniang kabataan diri sa lungsod sa Albor, so nag-assist kami no sa pag-repack sa mga bugas, pag-distribute sa mga relief goods para sa atong mga constituents diri sa lungsod sa Albuquerque. Sa kasagsagan sa lockdown sa inyong munisipalidad, mga unsa man sad na programa ang inyong gihimo aron maengganyo ang mga kabatan-una na dili mogawas sa ilang mga panimalay? So, ang among mga gihimo sa mga SK officials diri sa lungsod sa Albuquerque, naghatag ng mga reminders pahimangno sa atong mga kabatan-una na dili na sa lang manggawas, and then atong i-follow ang mga minimum health protocols na ihatag sa atong national government, most especially sa atong IATF, na ato lang i-remind sa kanunay na nanghatag sa mi og drive info about COVID-19 pandemic sa atong pagkikan. So, mo kadto ang among gipangbuhat, Sir Martin. Karong pandemya, unsa man sad ning sulong kalusugan program o kinsa-kinsa sad ang makabenepisyo ani? So, kining sulong kalusugan program, so gi-create ni siya sa usa ka SK sa barangay Bahit. So, ang nakabenepisyo ani sir is ang atong mga kabatan-unan nga nag-edad sa 10 below. So, mo ni siya mga nag-eskwela sa primary and elementary. So, kani siya nga programa, amo ni siya gi-emphasize para sa health program sa atong mga kabatan-unan. So, natay feeding program nga ginahimo. So, nag-distribute ta og meals para sa mga kabatan-unan katong feeding nagluto mi og binignit, and then naghatag sad mi og malunggay pandesal. So very kanang promoting ko siya na para himsog ang atong mga kabatan-unan diri sa lungsod sa Albor. Karon nabalik na sa pag-eskwela ang atong mga estudyante, unsa man ang programa ug tabang ang atong nahatag para kanila? So last July, so among gi-launch ang Tulak Karunungan Project. So kani siya nga Tulak Karunungan Project is mobile Kariton classroom ni siya nga among gi-organize para matabangan na mo itong mga kabatanunan mo, especially wala pa man tayo face-to-face class sa pagkakaroon. So ang atong mga sangguniang kabatan officials diri sa Albor, naghimo gyud pamaagi para mapaabot na to nila no ang basic quality education. So kana po siya nga programa amo pong gi-emphasize ang pag-edukar sa mga kabatanunan mo, especially sa health. So during nga project, so among gi-emphasize ang katong ipangtulo ng mga basic education like basic writing, basic reading, mag-storytelling sad mi, and then among gi-inculcate gyud katong health education kung saan pag-proper hand washing sa atong mga kabatanunan para sad ma-educate sila despite nga atong gitubang sa pandemic karong panahon. Kaning Tulak Karunungan Project, unsa man siya? So kaning Tulak Karunungan Project, so kaning nga program, maglibot-libot mi sa barangay, and then sa barangay naman tay mga parok, so dito na mo i-gather ang mga bata. So ang amo lang matudluan ni is grade 1, kinder to grade 4 ang among mga pupils nga under ani. So basically ang Tulak Karunungan Project is a concept, mobile Kariton classroom din siya ang concept sa among Tulak Karunungan Project. Mensahe sa imong mga isig kabatan-unan sa munisipalidad sa Albuquerque. So ako lang mensahe siguro sa atong mga kabatanunan sa lungsod sa Albor na despite no sa atong giatubang karon nga COVID-19 pandemic, so maningkamot gihapon kita para makahatag ng serbisyo sa atong mga kabatanunan. Kaya ako pong encourage na mo-cooperate ta o unsay at gimando sa ato ang national and local government para makalikay gyud ta sa atong giatubang na COVID-19 pandemic. And then let's try to help one another para gyud makuan gyud nato ang solusyon nato problema nga atong gitubang karong panahon. So mo kadtudahang salamat o mayong tapod ka nato tanan. Daghang salamat sa imong oras, Kien. Daghang salamat Secretary Martin Andanar sa pag-invite na ako no for this short interview.
And then, dahil kayong salamat sa pag-usap. Ngayong hapon. Kapin 800,000 pesos nga kantidad sa hospital bill ang giangkon sa Malasakit Center sa usa ka beneficiary sa Cebu. Samtang gibuksan ni adtong November 24 ang Malasakit Center sa Kapatagan Provincial Hospital sa lungsod sa Kapatagan, Lanao del Norte. Kauban gihapon si Office of the Presidential Assistant for the Visayas Assistant Secretary John G. Gonzales alang sa dugang na detalye. Mayong hapon sa imo, Asik John G. Daghang salamat, Sec Martin, ug maayong hapon kanimo. Giablihan ni adtong November 24 ang ika-93 nga Malasakit Center sa nasod. Kini gibutang sa Kapatagan Provincial Hospital sa lungsod sa Kapatagan, Lanao del Norte. Ang launching sa Malasakit Center sa Kapatagan gitambungan sa amahan sa Malasakit Center nga si Senador Christopher Lawrence Kuya Bongo, Presidential Assistant for the Visayas Secretary Michael Lloyd Dino, ug mga opisyal sa lungsod ug sa hospital. 93 na ka-Malasakit Centers in the Philippines. 48 ana na sa Luzon, 22 sa Visayas, 23 sa Mindanao. Mao na kini ang ikalima nga Malasakit Center sa Northern Mindanao ug ang ika-23 sa tibuok Mindanao. Niabot gyud og kapin 800,000 pesos ang bill ni Tatay Rogelio Salas dihang gipaubos kini sa Quintupol Open Heart Bypass Surgery sa Vicente Soto Memorial Medical Center nga nahimutang sa Dakbayan sa Subo. Apan, tungod sa Malasakit Center, zero balance ang hospital bill ni Tatay Rogelio sa maong operasyon. Ania ang istorya ni Tatay Rogelio. Ako ay si Rogelio Salas. Ilang taon ho kayo, sir? Ngayon, 65. So, ano pong nangyari sa inyo, sir? Nagkaroon ako ng open heart bypass na limang ugat. 5 valve, kumbaga. So, saan ho kayo na ospital napasok, sir? Sa Bisoto, Vicente Soto Memorial Hospital na siya. So, may binayaran po ba kayo, sir, nung na-confine kayo? Wala. Zero ang buwan namin. Magkano ho ang ang bill niyo, sir? Mga 800,000 kapin. So, wala kayong binayaran kahit piso. Wala. So, paano niyo nalaman na sa Soto kayo magpapaano? May nag-refer po ba sa inyo? Nirefer kami ni Dr. Matiga, yung primerong pa namin, doktor. Okay. So, sir, naka-avail po kayo ng Malasakit. So, meron po ba kayong mensahe sa presidente natin at saka kay Senator Bongo? Mensahe ko lang sa presidente na maraming salamat sa ganitong mga programa ng gobyerno. Ug mao kadto si Rogelio Salas. Si Tatay Rogelio walay nabayran bisan og piso tungod sa Malasakit Center. Ang Vicente Soto Memorial Medical Center nga naa sa Cebu City mao ang labing unang gitukuran og Malasakit Center sa nasod. Ang mga Malasakit Center sa nasod gidalit ni Presidente Rodrigo Duterte ug Senator Bongo aron motabang sa atong mga kaigsuonan nga mga Pilipino sa mga panahon nga kini magkasakit. Ikan sa Kabisayan, kini si Asek John G. Gonzales, mayong hapon. Daghang salamat sa imong Malasakit Center Update, Office of the Presidential Assistant for the Visayas, Asek John G. Gonzales. Congratulations pod kay Secretary Mike Dino o Senator Bongo. Sa atong pagbalik, isaysay sa ato ni Nang Mirna Bukayong ang sekreto sa ilang successful ice cream business sa Pagadian City. Don't go away. Success Stories will be right back. Kabalo ba mo na ang Malakastilyo sa Sibuan, Cebu usa ka simbahan? Kini ang Monastery of Holy Eucharist o Simala Church na makita sa Barangay Lintugon Village, Sibunga, Cebu. Ang maong simbahan gipanag-iya sa Marian Monks of Eucharist Adoration na nahimong puy-anan sa Daghang Madre.
Tuig 1997, ang ilaang Simala Church isip usa ka pilgrim site diin kini natanyag tungod sa mala kastilyo nga itsura niini. Busa paborito kining duawon dili lamang sa mga depoto sa Birheng Maria, lakip na usab sa daghang turista. Gawas sa manindot na estruktura niini, makita usab sa sulod sa simbahan ang laing-laing religious statues, sama sa dakong statwa ni Virgin Mary o ang Mama Maria sa Lindungan o Birhen sa Milagro. Makita po dinhi ang replika ni Senyor Nazareno na pwedeng itsahan og sensilyo sa mga tao para sa ilang mga gipangayo. Sa pagsulod sa monasteryo, makita ang mga sulat sa pasalamat sa mga lokal na napaayo ni Blessed Virgin Mary. Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud karong hapuna. Usa na sad ka inspirational story o success story ang atong masaksihan diin iambit sa ato ni Mirna Bukayong ang iladong pioneer ice cream sa Pagadian City. Ang istorya sa ilang pagsugod, pagpaningkamot o paglambok. Let us watch this. Sa atong pag-ambit sa success stories sa atong mga kaigsunang Bisaya na nagsugod sa gamay, hantod sa napalago ang ilang larangan nga gisudlan. Giadto nato ang Pagadian City. Din atong naila-ila si Mirna Bukayong, ang tag-iya sa Bukayong Ice Cream na kinaunahang tindahan sa Sorpetes sa Pagadian City. Ako si Mirna Bukayong na ako diri sa Santo Niño nagpuyo, Purok Ferdinand, dayon akong anak duha ka buok. Una nagsugod sa pagnegosyo og ice cream. Nagtrabaho kaniadto sa furniture shop ang magtiayong Bukayong ug nasinati nila ang kalisod sa kinabuhi. Nagpintor lang kami. Magpintar kami ng bangko. Naganggang lang ko. Pagkahapon mo kumpra kog isda sa merkado, isuroy na ko dito sa Bagong Silang kay naaman mi sa furniture gud ka trabaho. Dayon nagmintal mig mga bangko, mga ratan. Tungod sa pagpaningkamot sa magtiayong Bukayong, gigamit nila ang ilang natun-an sa Cebu, ang paghimo sa sikat na karong ice cream shop sa Pagadian City. 28 years na. Nakuha na mo ning ice cream sa Cebu. Ito na mo ni nakuha sa Cebu. Nagbakasyon mo na kung bana sa Cebu, dayon na ay ice cream man dito sa Cebu nga silingan ra nila ba. Dito niya ni nakuha, dayon nag-ice cream siya sa Cebu, dayon gidala dayon niya diri sa Pagadian City. Ang puhunan namo is gamay ra gyud siya kaayo. Bisikleta lang among gigamit, dayon isa ka ice cream man, dayon bisikleta lang ni. Tapos ulam kami ng kwarta para madungagan ang amo ang sudlanan sa ice cream, dayon hanto nidaghan gyud siya. Ang isa ka sudlanan sa ice cream 10,000 palito nimo sa Cebu, dayon plus sikad ning kantidad dagway mi dala sa mga payong sa sudlanan sa apa, dayon katong mga scooper mga 20,000. Dako ang kita sa pamilya Bukayong sa ilang pagtinda og ice cream. Diin kapin sa 700 pesos kada tube ang ilang mahalin, depende pa sa kadaghang ilang mabaligya. Ang kita na mo sa isa ka adlaw, muginansya dagway mi sa isa ka tubo, sa isa ka tube, muginansya mi og 700 per tubo. Naay 25 ka buok, naay 30 ka buok, naay 10 ka buok, naay 5 ka buok, depende lang. Depende lang sa kuan niya, nag-usahay mas daghan jud kaayo. Labi na og Pasko, Christmas, bagong tuig, pesta, mo kuha mi og 45 ka laton. Para 45 ka laton ang amo ang makuan sa isa ka adlaw. Tungod sa ilang kakugi ug maayong paghawid sa kwarta, daghan na og napundar ang pamilya. Daghan gyud mig napundar. Nakaprinda ko dito sa Usamis og basakan gamay, nakaprinda po kog kalubian gamay, nakabalay po didto sa Usamis. Then kani akong balay karon sa ice cream jud ni ang kuan ani. Kay gamay kay ni among balay sa una, katong wala kami negosyo og ice cream, gamay yun siya kaayo, kahoy lang yun siya. Karon naka-ice cream ni, saminto na jud ang amo ang balay. Tungod sa successful ice cream business sa pamilya, nagtukod na pod og kanya-kanyang ice cream store ang ilang mga daang empleyado. Ang uban ko dire, nagsuon na sila kami una, tapos ang among trabahante
kanya-kanya na sila. Nag-ice cream na po sila sa ilahan na po. Pero kami giuna nga ice cream. Abli ang Bukayong Ice Cream sa mga gustong mag-franchise. Kung naamang gani mo franchise, doon lang mo sa Bukayong Ice Cream, dire sa Santo Niño, kay okay ra pud mi nga mudawat og mo-franchise sila. Kung mo gusto lang mo franchise, wanhi lang jud sila dire sa Santo Niño, kay lami man gud ang personal nga mag-istorya. O then og naay mo franchise, anhi lang jud sila dire sa Porok Ferdinand, Santo Niño, kay mag-personal lang jud pud istorya para magkasinabot ba. Kita mo ato, ilang gitun-an ang paghimo og ice cream. Nagsugod sa gamay og sa pagkugi sa ilang pamilya karon perti na ang ilang paglambo. Mga higala, diri natapos ang inyong programang kanunay nga andam utabang sa atong mga kaigsuonang Bisaya. Daghang salamat po sa atong mga nakauban, sa mga guro ng Besigan Elementary School sa Cagayan de Oro City, kay Sangguniang Kabataan Albuquerque, Bohol Municipal Federation President Ken Alfe Garsuta, Office of the Presidential Assistant for the Visayas, Assistant Secretary Janji Gonzalez, ug Mirna Bukayong ang atong Bisaya success story ng Pagadian City. Magkita na sadta sa sunod na Sabado, dali lang sa Bisaya Gyud na inyong madunggan sa DZXL 558 Armen Manila, DYHP 612 Armen Cebu, DXCC 828 Armen Cagayan de Oro, DXBC 693 Armen Butuan, DXRS 918 Armen Surigao, maradyaw na adlaw sa Edyo sa Surigao, ug matanaw sa social media platform sa Armen Facebook page ug Bisaya Gyud Facebook page. Like and share dayon. Ako ang inyong igsuon o Gigalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar, amping pirmi mag-ampo ug magkita-kita ta usab. Mga bay, dali lang sa Bisaya Gyud.